والشكر لله عز وجل الذي خلقنا ورزقنا وفضلنا على سائر الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayon na daan tanwa biyentog Allah sa kaniyang ikirong kubantugan nagusokadato. Salawatan akan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada apa kaum Nabi ko oriano kaya pa kaum maniyar katanu. Si sadyang kaya ingaran ang kipakadadar pa sa sangka afalawa pantas sa mga presidential tables kapag uuluan niyar katanu adiyang kaya former chairman tanu agudiyang kotwa president chairman tanu. Yang dirudo pa nagun sa mga kagawad nagudiyang kaya mababaloy PM no to? PMO sa kababalero na presidenta diyang kaya pagariakan sobra kabinya sa magari apigira sa Saudi Arabia na pagkatimo kami ron igira Hajj adiang kasi Sheikh Haji Muhammad Nur diang kotwa karomannya na si Haja Siti Norania nagudiang kaya ang mga membro na ayamana na diang ka mga guru ako na mga alim mga ustad nagusakano alangon-langon iman to amya kadarpa siya mga dato ago mga bay Seko miyaw na pag-imbitar na ko niyo. Nada ko si makasong ka tanto ako na mabibisi. Nadiyang ko takabasarakan ni Frey sa Haji Muhammad Nur at tinawda nga tari mga imbitar Amerika na etan kaya pakatula ka. Natiga ka na ino kung mabumi ako, maka di ako pinulak sa tungan na yan. Kati ang mga padakan sa nga bagwing sagira nagkasisisa siraman, mga batiakan na yan. Diyan nga dua kataw siya, simusago diyan nga siyang. Katawan na ka na, diyan kaya pagusay na kan siya, nabunda katawan niya wain. Na di man kapakay, abakan gumirawa, wayalim, katawan na miyanan. Natuwa di ko ng pangosyap. Kakatawan niyo po siya. Na umiraw ka no sa diya may katawan, nagkapakadi man mangusyat, kadi niyo bis katawan. Ayos to na normal, ang pamamakinagtan. Diyan kaya ka pamamakinag, na o kabaya ka ang makasagbakaw sa ilmo, o kabaya ang makakuakaw sa katao, ang makambalingang kakuturugan ka, na adinamya suwa ka, na ubang ka sipata so sipata bulan. Anto na sipata bulan na pangaradang kan na pamakang petuangan na ulonian. Kabe na mabubulan dengan mata niya. Mabubulakan. Tapi pila ko niya mga dato kong mga bay. Daw mga na sipata saka pa mamakinag ka. Api ang panamiyang asusugat takaon na piyangan diri tumakaw na pimbabatuang kaon na bakan panggirawa grabe di mo to ay dapat kaw no pamana wala na may alersiya di mapiagan na baka ka na imbag kaka sa din ka na mabalinganan na wala na may alersiya mga ulama ipakasuraga na magaan sumagaan na ngulanan na ka. Ayat kata Allah subhanahu wa ta'ala wa ma ataakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu
Samini taling umarkan o nabi, nakawaan niyo sa kanyan. Nasa ini saparkan o nabi, nasapar niyo sa ginawa niyo. Kaditi ikapakang gaguna o wasyat o mga ulama. Ikadua, ubang nga sipata, igira akapamamakinag ko mga ulama. Kadi mapiya, na sipata tilapia. Ato na sipata tilapia. Mata na, kakuyawan ako sa nga dabo. Kami kada-kada lamulas. Allahu Akbar. Ato na sipata tilapia ubang nga sipata igiraan na ulama di mangusyat. Oy, na aya sipata tilapia nagumag na kaden. Okay na diyong koto ikugin na din napaparonian. Dabangan na siya, amamati na sa silent na kaon. Na diya nga pito ka na diya mabuha di na panlapon. Koto, sabi ang makasan. Prila ako niyo, prila ako niyo. Dito mapi asipat. Na, ay asipat ang kasadan taraya ka pamamakinag. Pamamakinag na kasumanga ulama na sipat na bedung. Ato na sipat ang utabedung. Na sa bedung na asipat yan, na di paparang pesan. Bumaganakan doon. Tama sa mata na di kakaw. Na sumaga doon sa uriya, na may asinggot yan. Kaya gapaan yan. Nadataraya, igira nga ulama aditatan itaro, nagaganag kaden. Na uwan na mapadaro yan na mapya, na singgo tanga na balingan na ka. Ano nga nasipata, bedung o mga sipata, kakaya binasangka. Nanto na sipata, bedung sa sipata na di mapya, o mga sipata, na di mangulo. Pati apa yang orang aku sangat mini polis, na mitate kalau mabuat taing kak. Oh, kau tu sipata, dia tu mapya sipata. Oh, nadi asal amia pamakasa ganda kanunanan. Oh, ay dapat yun, isa na oh. Pangulanan sa nuwan iyo. Na, katama na ka na ayaw pura ini songyusi na pagana na kano. Pamamakin na tanong ng mga ulama. Kaupama ka pura ayaw ini songkasi. O ayaw ko ini songkasi na diyan kaarapon. Baka ni katawi. Ay, apa yakin makatalapolo yung mata ko na kagagani taon na ka na mga bisnis kanu sang dabaw, mga padagang kanu. O, nagiya pura ini songyos ina kapamamakinig balasan kanu Allah. Uwe ini songas yang margas, na di kasi sumong. Baka di mga pemuko. Tiki ana margasan sa wala dua kasaw, baka wanas kay kon. O, nagiya kalaro aya ini songkas saya na pamamakinig na ka sa mga ulama. Balasan kanu Allah. Pagpangani ko la ang kadira kanu di kapaguluan yang kaya cermantano cerwamantano di nga mga ulama tano di nga prestano sa Haji Muhammad lango kanu na pangani ko la adini katimo yo ko surga sa datara nga katitimo yo amin aniyo sama pada kurun mabu may wala sa kanimi nila potak langon tano di mga surga oh na inong nga kabaya ama ka surga ka. Ino kakabaya amang kasurga ka. Oy, nagtarong kor kanuna ayadini kelir wala amit tagumpia. Ayadini kelir wala amiyag tagumpay. Ayaw makna niya na miya kadaan ko dunia. Nakatay nga mga guru ako ng mga alim. Na ayadini kelir wala amit tagumpia. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannati faqad faz. Sadin sa tao ang malapas ko naraka na makasunod ko surga na din na una-ananan ang mga tao amit tagumpia. Ay kaya tito amit tagumpia na sa tao amya napas ko naraka na miya kasunod ko surga. Di na nimit tagumpia. Ino ang kaya dunia. Matang wala ka din kaya dunia na pagawaan tanungo, pagawaan na kabuwaki. Apia ka panambeloy apo tao na pagawaan na kaadabaw. Pagawaan na ka Pilipin, pagawaan na ka dunia. Bapia ka panbeli apo tao. Madidi pa nakadaga pandaadlawan apo tao, kaya na dengan namranaw. Kaya kaya nangyar ka na apo tao. Nami atong nga mga taga-dabaw di mamo tao. Napipusa kaya sa utap tunagan sa apo tao. Natiyo nagkirarawa, biyali kaya manadrama tarap. Nang isang sangayaran sa nga opportunity, di man mapitan, nami kokol ni badaw mura ka. Miyagas tama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namanong haman na ganda-gandaan. Paano naman si Kaswan na hutana, pagari ko babayaka?
Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. So Allah na inadukanya na manusia na pipia-pia kanya na ini paginuntulan kanya na pitong kanyang pia-pia na antono mo ta pitong kanyang pia-pia na piperasang kawalla timong sa mga malaika na timong sa mga jin na timong sa mga padakadin wala na aya pinaka-permirurun na pinakamatay dun na sakatano ang mga kanwal ang mga manusia. Kuha ka din sa karabaw amiya gua po na kuha ka din sa tao ang manusia asudin so walaw taanay maturun asubra po siya magahok napakautudo nga sa nga stage na antay matay dun matang wala kape kagugwa po niya na karabaw na apya manusia di gundalian na batensyo manusia kaso manusia na apya di gundalian tabi ko kano kadang mo matay na suminga na miya katay ingilap siya repsinga na pagkati ng yaso ka yan na so karabaw na kung napangasingaan ka suminga na na bidimiyaw pa kaulo niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa yang dia nak memanita di mata nak kuala kia pia kata Allah. Ilama nak kia pia kau Allah. Inna tanah pefugado yang kia pia kau Allah. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Mata anak tugu Allah adianan. Nak kata tagu masamia kada la atuma. Apa kang kegu nak mga tao akikan lakian insyaallah. Apia dibu aginawang ka na pamimikiran ng ka akia piper ka wallah nagkataguan ka sa kalaksik wallah subhanahu wa ta'ala ato ni kaya narka wala pipia ano nga man gede-gede ato ni kaya narka wala na naman ini betadar ka wallah adu yang ka ambala amatang ka na ilang ka paplastar niyang pipi amatang ka mapapalaplastar pipi. Ini betul kawal akan mana atangin ka na papalastar niyang pia-pia. Na ini betul kawal angari ka na naman nakamapapalastar pia-pia. Na tiga mga alim basit. Ino bang kaangirong makan ada niyang palastara so dua leburon. Karon niya pia kaagaw sa baba. Na ada niyang palastara ka katawan wala ading kabagay. Ay dapat kau dia ka engero kana ngamalaan buron na ini kedian niya sangar ika matang apa pelastar niyan dilangon na maranaw sa dabaw nakalaban na ka mga nung mag-istorya na ini susurong ng irong ka oy ba miya makalala kalungaton namya kakuha ka sa muraka na mga ano po na mag-istorya na makabaan ka na miya lakalang nga miya lakalaka kaya ba nalaka na kalungatan. Dahil lang naman, harupya ka tulong wala ambal ang irong ka, pero di mo betul naroon sa baba. Kaba ano po pa kang nasa salud no, padakan na kung na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa yang dia nabu? Nah dia mengoleh penuh Allah. Nah, iman tu na bulan Ramadan. Syaitan iman tu kapan lagi? Miada tanu ko sapu dobawi rahmah, mercy, limo. Nah syaitan iman tu sadiang kaya magfirah. Forgiveness rela oh Allah sa mana na kailangan na dia kaya akatatagwa na katanwa sa pulugaw ya rela na di pa na makaipos ang kaabulan Ramadan na karilaan tanurun Allah kailangan na pagpanganikan ko Allah sa rela ya Allah narila akong kaya Allah na tanurin ka mapasang ka ikapamangan ikaw Allah sa rela oy na ayakatir wallah wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim urubila kanu na magkano lugar na mamaapa kanu tugu wallah na suwalla na parinila ayaw man niyan na isa April an wallah na sotaw amapasan ikapgay sarila ko sala ko di salakaw paman na pagiraw kay Allah rila kung kaya Allah na di ka bubrila na di ka di manulak sa itong anay ko ay nakita man ako na sumasay nga sa may ito wata ina ko mga ito sa mga wata kaya ito siya na ina ko mga ito kami na pamili ka ani ka ba ka nakata nakatingting na LP o tangangaping bumuray so dito na kano siya din kapikir yung gweni kato siya yung gweni agweni na kung maswata sa opis sa pago so opis sa pago na pagilian niya ka mga pagilian maka tiga na matatagwa maka
Opis apa gak kakaptannya? Tindakan tiaman nama kali aja ngaman. Dan ini kata tengin apa? Tiba pada kami apa kau lu apa ke? Ketua sana kemana? Enak kau mangai tu tanwa. Allahu Akbar. Baik mantu dia kah mangawatan ada ada injun mintiran dak injun mintan mangawatan mantu. Nah semua mangawatan gua ni nak tahu sira nama enjoy. Ma-enjoy siran. Dila kagda man kota amananya na awida akan. Sabab sang kota kay tuiran. Begitu sanak mena mangawata. Asisi panggalata kangga kuwa ikangga dawanga. Kapipipi denga. Allahu Akbar. Nama lo mana gede-gede. Na semua mga babayron. Nanto ni mga gita-gitairan. Nakambiku. Apa aswana mga karuman yan. Na air kiran na ngota ka tiribuna. Soba lagi na kula hupa. Adi tiribuna. Ama berberkau na pakup kedah kau na teribun teti. Wakan nang lupa. Awakan nang langit. Awakan nang tai. Dina kutusan na kami aku ni. Oi. Nak merengkau na padaka. Ome kotaka. Ome kotaka. Kami kami berpiat no mabasaka. Oi, kata waniu. Ayah Peter wallah nadiaka qawiy bi yaksa dunia wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib da'atu wallah qawiy bi yakku dunia innum tanah karim baran agu kang kita ayah mana karim baran na ayah kadakalan apa kausar orang manusia na de abalinian pekausar sorasian sada balinian na ini itu mo nabi akan abada balinian kana aba karim baran so ding kadikiselian ko karomang ka agu sa mga pamilyang ka. Kenapa tu karimbaran? Dapat teman na saka na bagi nga saura sa pamilya ka adigan di Syria. O di na si karomangka. Kenapa ayah buntalin buntal na lang na seriusya? Alang na buntalaman diri gemaah. Paman-naman lo kanu igira kon di kebaga sa shoulder. O gina kenapa ta masaliw na ro kanu di ketede. Oh, na upama kaya mana ni? Na pepekal lebetoto sa awidakan. Anam yang negara kena pada kena ulama. Okey dah kena babatia. Aku dikatakan babiya batia yang mengadil. Dah kena biar utama tia. Ayakuna maga anak kapaken lo kosotau nangga telung. Dia enggak telung. Nah maga anak kapaken lo kosotau. Dia enggak telung. Dah kena babatia. Oh, aku dikatakan dengan maaf kena mengalim. Okey nang otak negara kena alim. Dah ro kami anak. Dia tia na mi batia yan. Pagana tinggian amaga anak kapaken lo kosotau nakapagawida akan. Apa gawida akan? Apa mana ni na apa somia kaitu itu awida akan? Na ayah kakak gegedamang kau na seberasa pitola pisalangit amida gerka. Oh apa mana pegawida akan na di ngatan to awidi. Mano kamu kakabita? Oh nah kadua kau na magaan akapakan lo kosotau na diang kanan akakan sama si. Hira Allah leo ni abu kakak desana kana masma. Nama ka nakapkalok ska. Kailangan madalang unang pagkasama nga kabaso mesinga. Maka ebi. Allahu akbar Allahu akbar. Bana meli ka pagkasama nguda amang ga apsi. Mata ko. Naman nga gede-gede. Nabi ame pikiran na kana ngota katero ngota ulama na tingnan benar yakini, benar yan. Na ayah ko na ikatalo amaga anak kapakelo kasataw na diyang koto asududa aka amarsi kulawasaka na bangadung pula mada pamane berarti na miya kakarada ka nakatawa na kanutuan niya gidu-gidu nga malewa na bangan liya beda kay ini dia nga sa ice cream di marda ka baga ka pamana dudang ka. Nah di mana kepake wape sudah kidudah kana dumududah kadu. Ibaratnya namanya kebedas kadundo namanya memuka. Nah dumududah kana kau bakal makan lama dah. Asara pegilin Allah. Kana biar ni takkan abang apa nansyo. Mga mamamuk na lumaba dah kaon. Kati mamamuk ke nama pasangan dulu na kami apa sad. Kemudian moto. Tama sa di ka mga masapas ni na dumududah. Nama kata ko namanya lenga di lenga ni namanya beputak jalo pa di ko. Itu no to. Oh, apa perkara na kaso islamatan tu ami ang buhay ka? Na diyanan. Na ila niyo ka isap na mi aliw nabi sallallahu alaihi wasallam amang ataw oy ataw sa surga na sumanga taw ang mga dalangas ikapaparasan. Mga dalangas ikapaparasan.
na pedenan atau sa surga. Masya Allah. Tama sami ali Nabi sallallahu alaihi wasallam, tabassumu kawajhika akhaka laka sadaqa. Dia butuh Nabi akapakadala nga sangka kau buntal ka kau pagarik ka muslim na sadakang kanan tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa nu bae buka syirka na wana piraka ka? Pamana di buka kadala nga singa ko padaka. Assalamualaikum. Namya ka ko ka sa balas. Elang man nga mga shopping nga mga alas shopping sa nga interior Pilipinas. Api adi ka makapumasa ko dagang nila na makapumasa agi sisingang kairan. Na di ka mabumaatrak. Api ang nabaka profesional na pagsirang kairan na pagmamang kairan. Apo pagkagirawa, sir, ma'am, good morning. Unsa imong paliton. Ay, matang ko. Na api adi ka mabukuan niya. Buka tao nakabisya na kini ya. Kini ya. Pinaw, siya ni buwang ni tanang kini pistiniawa. Allahu Akbar. Malungkaman ng geda-gedaan. Oh, hagyaman langas kay kamumutalan na basta aman langas kay kamumutalan. Na ini itu mana ng Nabi atau sa surga. Na tiga mga alim, ada mana ya? Ini bawa taboy na kana di ni buntala kana buntala marangit, abuntala bandiri gemma. Na lango-lango na gedebek na dikatriningan. O ay buntala kana marangit, kana rupaan na kana marangit kay kamumutalan. Na trainingin kaamahan ng askay buntan. Na ada ka training. Na miya karani nani. Kasi mo ko suldawan na inyo. Naroon ka training sa kanang asabuntan. Igira ada tao sama na inyo. Tabuan ka na tao sama na inyo. Napasuka ko pagalongan niyo. Na malo ko ni training. Wow. Ay tabuan ka na tao ko. Pumayra na mauma. Natigin na ka pumulungan na yan. Dia sobuko masami ni Forest. Kaya tagwe sa sakit sa mga pamilyang ha. Doon, na di na ni Isya. Na, sama na mga ripon Allah. Ayaw to, ami adwi tanong paga na Isya. Na di ang kaya akapapantagan na katanong na sa pulugawin na rila. Na kailangan nakarila ang tanong Allah. Na kailangan maguna para rila ka. Pamana pagpanganik ka kawala sa rila na di ka bumatoromina kung padaka. Nama kau maanegositor ka panegosito ng gano'n yan, ay tinaway ka no. Ay pangangapinin ka. Na baka na pagkararang itiya, ay o ba ayaw mo'y baka narakakan na pangangapinan ka. Api amiya, tutututong ako ko naraka. Grabe ko tigas siya. Hindi ni kinaksopi ko naraka. Agi doon niya panamagadam. Pati di magkagagang kaapoy sa dunia na panubos sa apoy sa naraka. Narullahil muqada allati tataliw ala nafida. So apoy wala na iginapi kakadagyan na sipag penaros ko po sa mga tao na di mapato. Akayaw apoy ko naraka. Pati di magkagagang kaapoy ko dunia na panubos sa apoy sa naraka. Di ka ba ning kaamay makapasat ka no seminar? Na kung mga sawali na wana isyo niyo. So isyo nga napakadira nga pakatama-tama nang ka. Nauntod ka o. Sana kamay niya pitot ka sobra sa miya totoo bangos. Ay buko rang napipinwag ububay. Balong naman ng geda-geda, mga ripno Allah. Yung nga pagariya ka na, badi si Ali Mahmad. Ha? Pada ka na kinasamataan pa, kaya tosan na ka. Senior ka na nan. Miya presidenta, may nasokya din yung nasa kamani presidenta matambay kung mga talab. Ay miya kagiya po na, patindangan na kan saka. Tingnan na dia kaya, nagiya dia ko sa mga pamina, kakararagan ako. Kana minimina ka na, datar yan sa buntan, aginawaya ka na, kanabas ka niyan. Pagirawan tali, may pagisya ka, tiya ka na, bakni pagisya. Oh, nakararagan ako, kagiya po na, tatantangan na kan si Ali Muhammad, na di ka ba niya, may matinaban niya kambal. Seniora ka na yan, inakot nga di kami sa matampay. Nakatiya share ka nung gusto matatag, umiya kilala ka. Kasak na apya so kindi, apya so klasmate ka sa kindira. Na di ka nagkalipatan, nakapitusan na ka. Uy, kanap man na ba ko tatwa keran butan. Oh, na di, kagya po na pili na nga, tiya si Ali Muhammad. Masya Allah, na di ang mga ripno Allah. Na, ayaman na niya, na dapat na prina ka. Na, sama niya, pagpangani ka mabusik mo na sa, ayaman na niya, nalimo. Ya Allah, nakalimu na kong ka. Na aya ipangani mo Allah, na sa mga tao ang mga papasang ikapangalim ko datarian ang manusia. Irham turham. Pitero Nabi, pangalim mo ka, kang kami pangalim mo.
Ar-Rahman yarhamhumur rahimun. Sukun su Allah amasalin gagawa makalimun. Na ay ipagkalimu iyan na sa mga tao ang mga malimuon. Pamana pagpangani kakwata salimu na di gamat tao mga limu. Kamaligit ka. Di bago kita nambal apa suang erong udah badak. Wanta nurang utay di bago kita nambal apa suang erong anak kodalis nakapamra. Komendo ko sa kodalis nati panganak ko na apa suang erong anak maluwago. Kapamra ko to. Na komendo ko sa bituila sweat beans na maluwag pa siyang erong akan. Na komendo ko sa udah badak. Di bago kita. Jadi na ni pepegi baratan na kanon. Pamana pepengani kasalimo lah tabi horkano mga yago mga dato. Pepengani kakwala ya Allah kalimu na ko ka. Na naman kalimu na kawala imadigit kabu. Tabi yo. Ape ka pumuro ka. Ya Allah na kalimu na kong ko dano. Niya dalo. Mama magi pun na duwati. Nada pernah number yang kaki pipian. Nama apa pun pernah skastip. Dari mana pun bigan aku nak tiga kata yang dia katakan. Nak kata hendak berdia kat. Nah ini apa pernah dua ti. Ama apa pun skastip pada number yang kaki pipian. Nak tinggal besok bagus lagi buah plastik. Ya butuh aku. Dari itu nak dua ti ada number yang plastik lah. Nak skastip. Dah pemala guru. Iya ke mama. Oh dia kali ni dah mama sadar pun nak miak surga. Para surga ni wala. Pemala guru itu. Ya butuh guru. Tatagin po bisa dua ti ada number yan. Ama pa punas kastip. Nakagyan ko makalipos na likat yan. Ngaw paulong ang iba'y tips. Nato ni kakakabalas. Allah. Naiman to na Ramadan. Waya ula-ulang ka. Pagari ko mamaya kang tabihan. Amaligit na kakadalo ka. Napakalaang ka. So ka pangalimu. Ago ka pangaling gagaw. Ilan yung mga Arab? Yung mga Arab, kata nga mga alim, kata si ano, kata si Haji Muhammad Noor, ginawa din kami di mga pleyaji, kata 2023, sa kami ako sa 2023, December, na miya gumra kami kerumay, na ilay na ka na nga mga Arab, na gawi-gawi na pira, di kauni na pakiuma, si sa haram, si sa masjid al-haram, ang mga iga mga prutas sa pamamagay ng mga Arab. Adin katawan no ano po pagkapon, na nabunong di gila detari Ramadan, di mga tira sa panganangkan. Miya makapasa-pasang sira ni kapangalimu. Miya kaysa na anapisyo miya nga naka sa Saudi. Amas kita matalangan. Na miya makanunang ka Arab sa liwa, mausya pa lang na amito. At tatagwa sa korma. A korma pa na sa korma amya kapiyapiyaw na. Kanabada tarang nga korma pagumar katanong na sunsusol na baya. Apka diabetes kaong medina. Na dito na sunsusol miya kapiyapiyaw korma. Na tumitinig sa pa ito masjid. Na umani po pagkasul sa masjid na sud na taluan yan. Na makuma sa mga Turkin na tulog. Taalo, khudu. O ba ka no siya, napangwa ka doon, kuha niyo. Na may liya ka sa mga Turkin, na ana po kung sa talo, ana lima, ana pito. Na diya ka Arab, kirko, na diya napaparon yan, kasamisingad. Nadap ko, anap ko kurman yan. Ana diya napaparon, alhamdulillah. Iti ka na mata niya ko tay-tay. Adiyo ni ka pa magagawa sa nga kurman yan. Niya ko sa mga malayo, natalwa na taan. Namya ngayon, ana lima, ana talo. Ana din na pa, mashallah. Baka bidang ako mga paranaw. Hinampo siya nga kurman yan. Dia nga siya kami na nga kayo muna sobra sa mugot. Kami puno-puno ako kurma. Buwan miya kiro na Allahu Akbar. Miyaway pa tayo. Ano ba ka Insya Allah Ta'ala. Na ilan yung mga ori puno Allah. Dia ka Ramadan. Na miya kaw ang kaya abulan na Ramadan. Na pagdong kaniyan. Para katago na siya gagaw. Ang aking mga papangali mo. Ay dapat ako no adna tunganing kasyaran ng apobre. Oway, anak tunganing ka apobre. Kadiya pa nang kakabagay sa zakat tagu sadaka na ayami ano nabi wa ibda bima taun. Basta ako mamagaka na unang kaun doon sa mga dadasag at tunganing ka. Ilang ka sa mga tunganing ka at na mga miskinon at na mga pobreron na uba adin na qualified na unaing kasyaranon na uba lang na kasyaran na kayabagan na ang kabupakatapa sa sudya kataka agus amanan niya na sadakang ka. Nagis ka tanong nabalik ka tabi ami ka pagkanduri ka na yamiyaw na sasul na mga padakatunganin ka na kararangit nga nagirias ka na mga tungan niya kani pagkauna na
Kati dia tu mana isuguan waga mapagunaan. Agi ada pun mau nang mga sala ka wato nas kanuni ma. Ami kanu de manare. Ruka do pase sa dio katalu ang adobo. Na pia makaw nang ngadi nga mga katawan. Na pia maganakap na miya makalala. Nakagyo mama ka nga mga sala ka wato kay nganunan. Na mga tongan niya kasulok kinud. Pabingin siya na nagsanuduwati. Sa mga tongan niya kamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Sa wakiso kala abala sa kapamamagay na mas mala mauuna abala sa priority na uning kon sa mga tunganing ka. Masya Allah, Masya Allah. Na diya imang ulip no Allah. Nah, sama na nang. Diya kaya bulan na Ramadan. Na anto na isa aawidan niya na kabarakat. Ilang mo na lang na sen kata. Matatawag siyang na arko. Syagru Ramadan al-Mubarak. So ulan-ulan na Ramadan nababarakatan. Nato naman nababarakatan. Na ayaw pero nababarakatan na piyakan dekalan wala sama piya. Piyakan dekalan wala sama piya. Kada ba aman nababarakatan nakabarakata. Tadi nga nakabarakata nakata nga mga alim na di kapakai. Ayaw pura barakat na suwalla. Kaso mga nabi, nakanaba mga barakat, mga mu'zizat to ang kota matatagukiran. Na so mga tabi'in, ako siya mga unang tanong, nakanaba to kabarakat, kanaba barakat siran, ka mga karama, ditipetero na karama. Kanaba barakat, ayaw barakat na suwalla, mga nikidia kijitili, asya di timbeling sa koro. Oh, ato na tigtanong na kabarakat, barakat, na di nga natigtanong di merenimar, na barakat kon, o di nasalaman gino na barakat. Grabe siya kaya ang pangingilay sa Quraysh. Magtang kabarakat kapkentokian. Mantuaki, nasulisokini bawata ako nabi. Na din na mapakaubay as syaitan na iblis. Sa diyan ka na nadapatar. Akasusuratan na mapanggulo mga tao. Kaguan niya na mga tayo nabi. Napagkasurong ang mga iblis. So dapatar. Ang mapanggulo pisya katawan na katano. Natuman na sa dunia. Nasulakan niya ng kuta pangingilay sa Quraysh. O di nasalamang kiro. Napagkentokian ka initong mga syaitan kami ilay niyan. Na iman to na sunso kini bawatan ko nabi am yakamar tano na de apa kau bay iblis sang na daftar so lango no pare ni mari mato na lango no ay mananian na padala masalamang kilo na de abum benar ka lango saraga akan ada di kay ni mato sama pangulula kay no mabi pangili sa Quraysh sa pangili sa Quraysh na makaw na banyar ka o pama ka pure pa na Quraysh ka na banyar ka pirwa waya Quraysh ka na marata na banyar ka pirwa. Pero nak nung tingin ako rin siya na marata, na di ko niya kalilipan. At pero na ko na mafia, kami ang pakalaian. Antonia ko rin siya kung bupa, bubu. Ano mata, nananabaraw na. Iya dong panayilakisyon. Ana sinaya madakalatin. Ana sinaya malapira. Na ili nakaguna kaluli. Dawa mo na matatago. Kaya nga pa na kaya pamopo. Allahu Akbar. Na betul na kau bersama pekerjaan tokia sokoris kana opiur na waya koris kana marata na bandara ka peterua tiga nanti koris kana bapa bubu betul nga katia soko ba mapapas ada sila kilebeng tiga bapa dia ka gunungan nang natia nakamatay ka dia pernah nga akausar sa mga kakasya na pudong penanan ang ana na pepenawaran ay petigu sa nga keray abas tadi na tagun ako na sa sakadatan na kababay na miyulugur ka po siya na magunod taraka. Alongang kako alongan na ulang kako ulan na bitoong kako bitoon. Ano ginawa ka no? O niya na panawarin na miya masasadata lang miya kay Tito Katia. Amariga-diga, kabanda pa na kukuluran, adi pa na siyang utalok siya. Tidak ba pato na, tinapakasyura. At tinatunig kidiyon, na tinatigo na kakukirin ka, ipagibong ka, isyapong ka, naftero na ka anong kakalungan, na ulang kakula, na bitong ako biton, nasan sa maylay kababay, nakaratang ka, kamagunod taraka. Banyan, kaka, alungan, na ulang kakaulan, na bitong ako biton. Na uniyang tantang yang babay, miya kataytay, na uniyang karata, maylay babay, badi duda sa babay, tuway, amo, Allahu Akbar. Kailan niya na amo. Lamuna na kapamrak, daabas sa mga benak. Ayat kaya titua kakasing kapagariko. Ayat titua kakasing kahay Fatima. Na diyang kanan akatatagur ka ang kanan na parangin kaamapya. Ay katero Abidar radhiyallahu an. Na tiya na annal birra la yabla. Wa innal itma la yansa. Suwaki so parangay amapya na dikilabang. Na so parangay amarata.
na di kalipatan. Basta amapya kay palangay na ibet kakakasing ka na nakatay de kanan. Katay de kanan. Apya sukaruma ina igira lang na mapya ikakakaruma. Mapya kande darudo pa sa mama ko karuma ni nababay. Mapya kande darudo pa ababe ko karuma ni na mama. Na ibet ka na kaya mo ana niyan. Na di ka na makamulag sa ibo kapakamulag yun na ukapapatay. Igira amapya parang isomani sa abara adatan. Ibarat yan nagkarumay ka no, napiasok at telwin yung kompadiya na dinanutelo sa piurang aranian. Kakasinaluda, are, di ka mabuha babay, are, di mabuka rumang kaino kanan, are, king. Ugininos kami agkarumay, di nakasinaluda, kakandiri suwa, so yung aranami. Iginawa na, kararangitan ako ang utakarama, kanakating mga bayawa, kanako mga panugang anak. O, kaya kakakadirun na hajar wa haisa, na piurang aranian na daro isa. Naigira ko na pitiluan na kamabuha darwish tigara kanino ka ng basita nato mo na kapmana ay pagkitalom niya kan ng potangara na ka na basita igira ko na pangirawa nabakar ka mutuso di nga type at iga na di ataw na kamanang nepsi nga iyo katatamam ya bisto akong iman gara kanu namada paman ang giro ka naman na Mr. B katawan na kananan miya mamasakan na dia kadina ng kebabayaan ng aran ipagkagu kawada kananan na mamaigira miya na kansati bika imam kokok na sunsuan lauta ni matawang miya kala ni tiyo baka saka ni pimbutuan sunsuan lauta na saka ni kewan miya kaya sana saranaw sa ngitin waranaw na pumusyata ko na babala ka na kung ngawata tigara ka na alimit talbe, pangotiyata ka. Gana ka pa nakaupa ka na kanaulong, matay ka. Anak yang ngaranakan. Ang ngaranakan na si Abdul Basit, Ustad Basit, Nari Basit. O wala mo na kaya tumyan urang sa basko. Ay, syolog, taala na soto. Matakalaw, di ka pa kang betul, wallah. Pemani kakwala na, nabaya Basit, kaya basko. Nadianan. So parang nga mapia tuwa Abi Darda radhiyallahu anha nadaya benda dikinabang basta kaya mapia kay parang nga dikinabang api katiti ka sa Davao na sa inga na kaaranaw na di kaya ni mapamag-istorya o babusi sama na si Haji o basibo sama na si Haja o basibo sama na si Mario o basibo sama na si Sulutan hamatan ko ang nakaw si Saingan na kanabay ni Bakana amya kapia-piadat nabiya kapia-pia parangay nabiya ka na na itakadir ko agam aguswin diyan na tamang ko parangay ka na di kalipatan na masada ka makaw makasaranaw na di ka di pa magagaw na kadut ay do limo Allah kami ako makapia di uwa kaya niya Amerika ay do ani niya so kayang ka limo Allah kami di ka buka di pataran ay do ani di ka naman nungweleng sabab ko kapia ngay parangay nagiraya parangay nga naduti niada kan sa listan sama ranaw niada kan sa juni kapag istorya ya di patangan nga marata kay parangay na makaw makasaranaw na dapat na pensin raka tas kapli di manguna mamansin na may ako makamanar ya punaw sa Davao Lati ko pinagan din. Tabakan ipagisyo. Kaya kaya ya sapi po. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na igara amya tago ko kerumay so para ngaya mapia. Di ka na makapagin na ba? Di man nakaababay at tanaw ko karuman niya na mama, agu mama, at tanaw ko karuman niya na babay, na aya arangan na kisan, na sobra so pagmamahali ako karuman niyan. Di ka para tiyak ano din. Apa maka di ka mahali karuman ngayon, apya kami atay. Ang naman nag-aino ko na makakataro, bedes kanyan. Na ino kapan di kapanaw di o babay, o di na mama, katay-tay pa kanyan. Okay na din na mapya, kadi ka numawiyag. Kati di makapundagang ka, baka sa managang ka. Hindi naman mabuna natatandang na nakarababay na. Na di ka numawiyag. Di ka numawiyag. Kung di na skama buwa mama. Amya nga si karumang ka amya bada kana amya gisputing ka ana ayama na ni na dagangan ay pitada bukay na datari na babay oway na amya bada kan mapya kay lew na tigatulak man ang amya bada kap maning ni pamana ba aya kabay ka karumang ka na din pamada uri na din pamanago man ni si karumang ka kanima bada ada ra magwa peso ka para ka pamanago penada
Amia penuh nak kamu gua amatanian. Dapat apa kono teh karo mga sanga mga darpa, dam na bukan lebekan nak ka-shipping, na dia ko apa kono tanam nyaga sa mama. Tigi karo mga sikan Jawa dai. Tutur dua nga anak kamu gua apa. Para dibukan libatan. Nasa ka man askal mga ben nga nadini di katetano sana okay. Asara di bekas sobra. Aya buku ng Islam na asara di bekas sobra. Agi gira mabu kana bekas sobra. Sobra sa pintura sobra sa skim kota. Na nama kaya raka ada pia bana simbala dinan ni pura matanya kaya tolongin na tama salok sa pakapapatay na miapit na ka. Ang aroma ko. Namanya kakay dah ka. Oh, dia kata mau suka pura ko. Oh, basa ka ababay na aya ini pa madaka ka na para kay karuman ka mama. An miya kapia ka pagkira kay karuman ka mama. Pakai penanana ini kaswatara kawallah kasading sababay apa kebabay ini karumanian kau ono tayo manani kebabay wallah karumanian mama na babay au kapan tagiruna kapatya kebabay ni karumanian mama na taw sa surga. Allahu Akbar. Imato na bulan Ramadan anna hadith kata nga mga alim benda miya batiran eh tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min imra'atin tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da atugu Nabi abai igira Ramadan na subai na dinya ni pangilubaan sa ukit akap kesewatan yang ke karomanian igira bulan Ramadan na ayah pedih ko surga apakah surgaan wallah na ayah pedih ko surga na Siti Maryam Abu Siti Asia mia gutungan mga bai dia buwa kaswatan ke karoman ka mama igira Ramadan na dinga dipa pangilubaan sa kesewatan ibaratnya na sumyung sigaro mga sa market ni pediyan iman to Ramadan nami ako maalas dus kami mamasya naaalaw na kabubay abi iyan tasyang kanan na sila pinaawi na nakakasakan isang muludun kadiugaw ang amabu nami akalad na po suyar ka mata na yabubay at timing miya swatar ka din namya kagiro ka kumanababaya abi iyan Antoni pia masangka seda isida tanwa peteng kastano bine puasa tanu na lumibig na karumang mata malak final namya kagiro mabuang kaya mama ay kasumano ka dalalagi na natoni tunak na mano ka dalalagi na sumano ka 43 pamasa ko man kumiyubi gada masumbeli nabatan na kaman kada taro kurang sa tanga abnormal buah katawan niya nagelata namanya kagiro ka mabuha babaya ay dua biiyan nanto ni kitida anta sanga mano kadalalagian taus to na niya kan katawan ni tayo ka nabiya baka mabuha pusong ka sumiyang kasama itawa taadito atigi karumang kaababaya to na adubo o pameritoon o palapabu tinola teguan siya ay amanan niya na ripoliw anto na itepo ko naskamabu mama na miya swaswat kaki karumang kababay na sumiyang kasama itawa taadito at ikaw bakuan na adubuwin na tanwan na miya puto kanukman na mga bay adi miya ko masih karumang kasa ayah maanan niya na mau sigaro mga sa taulingan na miya kalala na miya umaniya sa tulang na mini tete karo muro sedek ni pamambeli aro langun nama ko ang mama miya ay besi dikepak na miya mamisi santo nang uta miya laklak sa sudah kami ni tete karo muro yan handa man ya pipetuan na dito mabi ako mga bay dapat na api ading katay isa at tugo nabi ababay ataw sa surga na sumbabay akaluluwa-luwagan so karuman yan amama api ading katay papi masanya na sada na mamantin atay pa ko para di kerata ginoy karumang ka amama abi iyan ito na nasada kalopoy na dito lading atay na mamantin na kerata ginoy karumang ka na mama na mamantin atay pan alopoy na dito lang gening kau na lopoy ayo may tembak ka na kakam sekali si karumang kaamama na matang wallah ka ayaw mo kapakang belagi wag karumang inakapapatay Allah madakan manarya babay maraging sugudan tapi ako kan mga bay nanong ka benak metuan kan unas kanyan
margin sukunan aya kaya babay na kataw niyo aya babay atau sa surga da tara nga mga babay na katanaw na ba iya kaluluwagan ng sukaruman yan amama miya kay siya nami aliw nabi sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum binisa'il ahlil jannah baka siya kano tubo nabi penutuling sa mga bayi atau sa surga na aya tubo nabi atau sa surga ang mga bayi na alwadud na sukon sa mga bayi ang mababay ang bawata agu mga babay amya makalalay gagaw ko karuman yan na mama basta ang babay amalay gagaw ko karuman yan na mama natawa na sa surga miya kano ko nakinawa na kasi karuman ka nakasasawan na tiyan yan natanggo kuni na malong naluman na po tatiyan yan natinginaw tangguban na ka nakaroma ka na ya ka tanggon nakakamburan na ba't atiyan yan kenapa na ba dito pataroon na ka o di na meling kasi karoma ka mama na puno o di na pula na ka na minidengga siya na pupakuan niya na ayun yan ay daw na miya kagiraw ka ababaya daw amaya nabiyan ino kanan didinian aray ino kanan da ino kanan kaya palin ako kami ni dengar siya ko namiling ka abubay na kaya palin sa datar ka lang akan nukwa ting-ting miya kay dito na miya kagano ko aduh uy taka sa doktor ka makanana katigi karuman yang kenapa na aduh abiyan na uy taka sa doktor na matang kwala kau pulian na ni karuman ko grabe at tawa daw di ko naman ninap na tabi sa mga babay kasi ako turo ada babay saya kau temurang orang namanya sintero kano na meling asya karumang ka ama amin ni dengges na bakal nagsinga pero miya siya kapakakatipa piya ka panik kapakapsi karumang ka na tagi karumang ka diulong ada kami asya kapag na diyanan nasakatan na mabuha mga dato meling asya karumang ka apakatatayaan kanyan na subas-subrain kau sa din kau dikatayai so Nabi sallallahu alaihi wasallam naramig ka apa naramig na patay so Nabi na isa din na ni Mataro liyo ko din na ni Katero asa sambayang na siapa niyo o ba niyo bagakan sa sambayang na pagkisumpa to Nabi khiyarukum li ahlikum ayat to Nabi amiya kapia-piar kanu ang mga datu abanitayaan siya karumanian ababay inaw pakatayaan nakiso mga bay pakatayaan tanusiran naskano mabuha mga bay, nakanaban yung kayaan, nakanaban yung pawing, nakanaban yung mawag, adin yung dikateya tayo ko mga karomaniyo. So, na karomaniano, no. Nasuda karomaniano, na-register ba ang ka? Naiwan ko ba na-koris ka? O da koris ka, na kayo na yung kakauluga langit. Sa kami mabuha mga mao, naiwan ka ba na-koris ka? O da koris ka na naiwan ka sa bangkit ka. Pama na pengrip ka sa nga dabaw, ka nga batoy. Sekab si maniak sadar bawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dia nan, sekadua mga bay, nakalaban niyo kaya na dino dikate ko mga karuman niyo. Taya kanukiran. Asada di kanu taya kamudu. Kasome nga mabusa may tawa tadi pepadu. Adi iyan ngaka. Nyatay tanong. Abi iyan, dalawa, tinggi ka ng mga iduluga ka sa kinaka. Kami aplay pa kaman. Pili ako ng mga bay. Mada ka naman buki ang mga datuan ng mga pati so kanuman yung nababay. Natigahalan, pati na kanimiya katoto ako. Miya kada apo yami. Katinyo to manari kapakapati ang kau ng koto aki apakatuan niya. Natigan to ni kapti ako na pagabenakan. Bangga kasangka, napakikaganda man ako. Ay, kike! Kaniyang kangkanyang maganda-ganda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadiyanan mga oripun wallah. Inausul bina isa po na mi'adwin yan. Natingin na la tadribuhunna wa la takabihunna. Uban niyo silang tugo nabi pemakanay sa lima ang mga babay. Sa mga babay na uban niyo silang pemakanay sa katero. Igira po na madadanga kasi karumang na nakatinga mga alim na padisa ka benar kay karumang kaababay na basta madadanga ka na uba adu na pagaluin na kau na pagkanagi na pinutulan na kau unaan niyang pansakatay na unaan niyang sakapia kabnariyar kanan dapat na basta madadanga kasi karumang ka na yung mo pagaluin na kapian yan Mrs.
Timur-timur na lang na bubay sa mini forest. Na you were the best in my life. Matang walaw di ka niya makadut. Matang ako wala ka. Biuran na no. Latakin mo siya pamano siya nang gagising nga kaluda. Namiyakakwa ka sa balasa. Adi sa penggiraw kami sis. Iman tuwa sa mga kusan sa bangkirwana. Sa bangkirwana. Sorry na sana. Na namiyalyakan sana babaya miya high-high-ter. Na siya kalumangan. Nagisisinga-singa. Na sobra sa kagabak rarbiyan. Ayap ka pikiryan na karangking. Anamiyalya karwa babaya miya kaputi-puti. Na ayap ka pikiryan karumangan na bala kadudula. Anamiyalya karwa babaya miya long-longnos. Na ayap ka pikiryan karumangan na plating irong. Na tinaawa ka. Miya pakulonga. Tamarata ko bisi buntala. Miya kada-kada kala pendegira ko na di na dipamutuso karuman yang samarata basa. Diga pa kayaki. Kati pitero na biyo. Bano sa pumasonga. Na udah niyang na barang-barang ipitungan. Tapi ko rakano. Kalabas kano. Aping gina ko ini. Tapi siya nga mga biya kada matay. Ini. Babayada buntalian. Udah ko na buntali karuman yan. Ababay. Igna po gagawin. Nakakamang niyan. Kata mo suka pulang kawa. Nama ko mga karuman nakakamang niyan. Mabisi karuman niya sa baka. Atau na supitero kada buntalakan. Tiga dah ka ostoto na di ko makatatanog. Di ka pakay. Ayaw buwa tayo na labi siya pulo ka na pumiro ka buntali karuman ka. Allah, paman na mapumasangkaw. Kabayadan na kau ng kotay gira Ramadan na di kanya ni kidmatan. Adi ka di tehaju, ni kakarangan na makatehaju na ka na tiyanuang kanyan. Tamatatampar satu lang ka di maninidan. Natanuang kanyan pena. Abi iyan, obay kansya na may sana ka. Ame kakwana kiulang busa ka na. Nas ka magpumama na tiga kata na kudun na. Nama pumasang oto kikarumang ka babay. Sa kanwa mga babay, anam niya batiyakan. Dia buwa kata tentang yung mama ako karumannya na babay. Asa ka mabuwa babay. Napakasisinga anak kasamiya kay tito sumatangka. Sa katetantang niya kay karumanga. Na ayak ko nagkakali makabala sikola. Na datar uming bagi-bagi ka sa isa ka sa kapirat. Isa ka sa kabulan. Isa ka sa kamunti agkakuang kaabalas. Dia buwa katatantangin ka. Katatantangin kay karumanga. Amalo sumisinga matangka. Badak naman na dikatantangin ni karumannya na mama. Kapakapatay. Ini atay ka, bakan sekadang kelak. Itu na buntalakan na mana na bela. Ini apa longat mana misyon kan na kenapa itatantang kay karumang na misyon kadi nga mabuhay mini bagong ka abudak ko. Ami ako nga man sa ulay no. Ya katwa ko di buntala. Agi madak kali gina digatantang ni karuman na. Nah, iso to abada sa kaunan niyo mga babay. Nah, sama na kata ako may sakaw rasang rasakan. Kay sakaw ra sa buwa ay mana na ora sakar kanu pagi madakala program tanah. Nah, dia ka bulan Ramadan amalu ko ko paman ang padakakadabian yan. Antony kadabian ng Ramadan. Na igrami ka masuk bulan Ramadan tubuh nabi. Na sulang-ulang no syaitan na dipangikatan. Na ay ipepegikat kiran na rantai apotau. Oy, rantai apotau ipegikat kiran. Nasisirang pagkalabuson si sa dida na maragat sa lolo haragat na sama na ya nada aba syaitan dari mantua syaitan kalau mo siya namya kada buso na ino ka peningulaw na sa galabaka marata pagari ko babayakan siya kay syaitan ada syaitan ay matulan na mo kakala buson na ino ka penitila kakas kay syaitan Allah tabi kana abas kanong dia so miaka sana dia ko di mangosya ta dia gen akapapatay datari Ramadan. Aw ni siya kana nga mama. Tinali man na pakisya kan tinga na may din. Tinay man to din, tinga na may din. Tinay man ton. Painal. Tole pakisya ka. Dati ni pakisya ka kani. Pitero na digira Ramadan. Na so mga setan na dipamerso na dipangikatan rantai na pendakap sila na pagkadabuson sila ko di diyan maraga. Dati ka na way to na pitero no ka kati atawan na kana. Na tinay pag-isikar ko nali na inubo miya kay siya na Ramadan na gagawin na anamelya ka na setan na dumadapo ko kay inubuto na tiga ka na miya kapadagiro no ada tiga ka na mga persona na pagpakapadagiro kati miya nga tiga na miya kapadagiro na dangada ka pa kasi kanipang ada kapadagiro makatipo Allahu Akbar na isa niya kalabihan ng kaabulan na Ramadan na ando na po ni pada kalabihan ng kaabulan na Ramadan kata nga mga alim miya alim nabi
sallallahu alaihi wasallam, famus sa'imun atyabun 'inda Allah min rahil misk. Sokon songare ngari o di puasa ko bulan Ramadan na timo unsulang ulang na kekamutan ko dunia na nango na perfume ko dunia amamat na pagkababayaan wallah songare o di puasa sangka bulan Ramadan. Di mana ang asingautan ng negara Ramadan andi ni kapuasa nga langon na korgit na pangulugit nga langon na listeri na pamamuguna ka. Nandi ni kahutulungan niya na magabi pa na matangwala kami sa barang na sangaw ka. Laburo ni gila miyaga da singkuwa. O di ka kedang samas na kakuwang ka. Kahone kay pwede ka nang ariyak na. Na dito man ni kababayan wala ang ari. Na ilang man nakapias ka na di nga kagaga sangaw kay gila mga lasing sa kagabi. Magistorya ka na gusto pa ka na o na nakangari ka pala na ka ba niya mabaw. Ani ka mo din nga gari ini syarata. Coba buso pergadi pagi istorya na awal niya nangarian, benda mga isagawi. Eno ka daw tulang mo ulang siyangari, pagi yung bisto ka no. Kau makapagabawa ka no, nalangon ano lakadaw. Na diyang ka na nakababaro ba ang ka na nasangaw ka sa kaya Ramadan. Na timo-timo ang tugulang biso lang unong kakamatan ko dunia. Na timo-timo sulang ang tamamamot ko dunia. Na pagkababay anwang ang ka nangari o di puasa. Kenapa na balang nato na pagkibong ng ari ikaw? At iyabong aman kapkababayin wala. Allah. Nakadabi na bulan na Ramadan. Na! Kapag di pa ako rin nakanam. Isa akadabi na bulan na Ramadan na para ko di puasa. So di puasa, oh. Kaso na puasa niya, nadiumpad. Na ino pagari ko. Miyakan na panalamu na. Miyakan mapitan na buat ka insyaAllah. Babayakan na. Buat ka na puasa ka insyaAllah. Katawan niyo, sudah kapaliguatan sa kapusa, pagka meron na kabaligi. Ikadua na metengan, ikatalo na kasakit. Ikapat na miyamong ada gaganyan. Ano ka pa na makailay, apag ka na dundo, Ramadan, mama, amya katuwa-tuwa. Ipapadu, dapat otak ka na ba ito? Ano ka pa na mailay, apag ka na dundo, orang sa tengah. Adong ni paniwa. Tapi Aprila, dah biasa nangaran. Oh, nah dia mga oripon wallah. Lisa'imina da'watun mustajabah hatta yuftir. Nasukon sa di puasa ko Ramadan. Nasupang niniyan natatarimaan wallah sa taman sa dinyang panamabarang kasapuasan yan. Taman sa di makatilmas. Sa kanwa di pupuasa mga dato. Sa kanwa mga Fatima di pupuasa. Ana ini bagirakan wallah apang ninyo. Apararakan buat di pupuasa. Oh ya tatarimaan. Tama sa di pagbawa sa magarib. Napanganikan ko na katatarimaan wallah. Nagidi ka manakay. Kaya nakabiya ka na sa panganingan na maulugura ka. Ya Allah, nabagi akong kadun sa tara. Iman today. O di manakay. Namay kayo nulugura ka wala. Tinaoy, saluang ka. Namay di nga po siya lagi na matatamirgo. Na makatana sa ulunga. Di mi mapakulunga. Ya Allah, pakai pedut tengah kau lokan. Dia pun igra kau nak ke tu nak tabi ah mereka makan pagabangan di makan pendua ah. Kaketa masa nak perlu cada dia sikara ah. Katai ngabu nah. Dah jangan ngomong Arab, kata ngomong alim. Mati pun so iftar, mati pun so bukan nama sana di dua. Ya Allah. Bahkan nak tahu siang ngambil yang sa Facebook kata ketua di kusyo di pagabangan. Ini pada pagabangan. Ipagalakay, hindi pa nagpagabangan katip pagabangan ka ikuswa, hindi pa nagpagabangan namanya kan nagsabang Allahu Akbar nakumyan ya bangan, ya bebe, kumyan kakini babsa ka na bepiura bang kapit pengadilan somek sama kita miya gabaw Allahu Akbar testing mic ya gitu miya nakalak sa puasa kan pagi ni pagalakay. Allahu Akbar. Oh, dia na langon na pangina ba kanaki na pangalalaki nga. Na ilang ama, miyada ka na kamang Arab. Kata langon tanong. Na ilang akatima siya na talo akurma. Na with egg. Na with sa tima na ayaw maanan na apol. O di na anabirin niya rin na ito. Na di utubo. Na miya kapi-api adina ni kapana rabin. Na miya kapi-api adina ni kapakatihidyo. Kamakap solawasiran. Na makatarawisaran. Na di siya ni mana tema sa ito. Kenapa sekatan no katimbelak? Dapat apa kebangina di kakak kasangan lamisaan. Ini mana menempeloi.
Niya makadalay niya brida ko pa kon. Naupag bangin langon niya no piaka pa lungsong. Longak balok. Nakagyang mabukop siya ming katarawin na di makapirawi ka di pa ginawa. May overload. Ene, garay tarawit ha. Ay daw. Di ako pa ginawa, matang wala. Nasumba yang apa na tatara kami ako na sulala na napasya. Tabi ko, kapinuyan na tanto. Narumo ko siya mam nakibago. Gumiro siya mam Allahu Akbar. Naskanya na matin. Ay di. Kau tukinan niya na, miya kagu. Kami apa dua tanto. Namun to siya mam kasujud. Allahu Akbar. Naskanya na lima kapanumbat. Ano, puno ko makaudu. Kasamida, kabasa di kadi syembeng, amagda baka kato taka. Atiger naka, basta to tiger naka. Na upu naka mapelo sadi nga matiger betul. Nama titima da kadi maguniw niya. Allah, naba kadi miya kawa adiya makodiyaman. Allahu akbar, Allahu akbar. Paman apakah kana manong mabuti tangkai. Pagkaman natin manang may tomato. Na dia nan, obatan na pagkano basanga Ramadan. So mga panganitan na sarta na ko Allah. Dapat yaro daw. Na so mga pagariakan adap na makapaniat. Ame ito akya pusa niya nun. Tabi kada kya bukan niya nun. Na ame kamapitan na tarusan na ka. Adi nga napuasan ka. Ya ka mamagusto Ramadan. Na dia kaditano di kasasambayang. Apakah perlu taruh sa mga masjid. Na kailangan. Na kabukaan pa. Na isa pang Ramadan. Na ditano di sasambayang. Tabang sa dia katanong makamas sa balakan mo. Na itataros tanong adi ka asambayang tanong insyaAllah. Ay dapat to insyaAllah. Sa pengunin korkano. Pemangninak wala bala sangan wala sama pia. Sa ayam mala abada san wala sama pia nangamnya kapikir. Sangkai program tanu sangkai adabo sa mini polis. O manalungan na Jumat namya pikiran. Akasusuportam na dia kaya mga ulama tanu nga semina. Oy, kapaguluan nila tanu nga chairman tanu akeromay. Nagudian ka presiden sa nga PMO. Oy, PMO adiyan ka si Haji Muhammad Nur. Ako si karomay nagudian ka mga membro. Nagudian ka mga ulama gulang-ulangon. Bala sansenan wala. Pamakaling dun wala sa mga umuriran. Ako sa umurakan. Langon tanun. Kauda po nga pagariak na si Haji Muhammad Nur. Bantay wala. Kadiyo kumilan ako sa mautan. Ay ako nagbamalumautan. Nagyasabab siyang kota. Kapagkababayak ka na kano. Kapagkababayak ka na ako sa ulang-ulangon. Nadi ikaya ni urakan. Salam na kansano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.